Dili ako makasugod sa pagsabot sa kalipay sa mga tinun-an ni adtong adlaw. Ang pipila kanila nakasaksi sa paglansang kang Hesus. Ilang nakita ang iyang pag-antos, ang mga lansa nga nagbuslot sa iyang mga kamot ug mga tiil, ug ang bangkaw nga nagtusok sa iyang kilid. Niana nga gabi sa adlaw sa pagkabanhaw, si Hesus milagroso nga nagpakita sa iyang mga tinun-an. Si Juan nag-obserbar nga niana nga okasyon ang mga pultahan gitrangkahan tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo. Si Hesus mitungha ug mitindog sa ilang taliwala ug miingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Bisan tuod nga kini usa pa ka komon nga pagtimbaya sa mga Hudiyo karon, sa niana nga okasyon kini nagdala sa tanang lugaton sa saad ni Hesus sa iyang kalinaw. Talagsaon kaayo kung sayron nato nga silang tanan biya kaniya ug angayan unta nga madlungon ug panghimarauton. Hinunua si Hesus mitimbaya kanila uban sa iyang kalinaw ug nagpakita kanila sa iyang mga kamot ug sa iyang kilid. Sa diha nga ilang mailhad siya, ang mga tinun-an nahingangha nga wala na sa ilang mga kaugalingon sa kalipay. Itagna ni Hesus kini nga higayon. Sa ingon niya na usab, may kasakit kamo karon, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab. Ug unya ang inyong mga kasing-kasing managkalipay. Ug wala unyay bisan kinsa nga magakuha sa inyong kalipay gikan kaninyo. Karon ilang nakita ang ilang nabanhaw nga Ginoo ug walay usa nga magakuha sa ilang kalipay. Sa ikaduha nga higayon, si Hesus mipahayag sa iyang panalangin sa kalinaw diha kanila ug dayon nagsugo kanila nga naghatag kanila sa Espiritu Santo. Si Hesus mao ang panganay sa mga patay nga naggarantiya nga ang atong mga minahal mabanhaw usab. Niya nang adlaw ang atong kasubo mahimong dili matukib nga kalipay.